650,000 pesos gigahin sa gobyerno alang sa pagpaayo sa mga simbahan nga nangaguba sa kusog nga linog. Leslie Caminada Vestil, Sugin Libby. Gastuhan sa gobyerno ang pagpaayo sa mga simbahan nga napiktuhan sa linog niya tumbuhan sa Oktubre sa mayaging tuig. Matod sa chairman niini nga si Dr. Maria Diokno, ang simbahan nga ilang mahatagan og budget kadto lang nadeklarar nga usa ka heritage site. Giklaro ni Diokno nga walay labot sa pundo nga ilang gigahin ang ubang mga matang sa heritage site sama sa mga ancestral homes. We are very strict. We will only restore the original church, not the new addition by any priest. We will not. Samtang si Father Harold Renturia, ang chairman sa Commission on Cultural Heritage, may padayag usab nga padayon nilang gipaluyuhan ang pagpaayo sa Basilica Minore del Santo Niño. Iyang gihangyo si Vice Mayor Edgar Labella kung mamahimo pang masirad-an ang atubangan nga bahin sa Santo Niño, diin kasamtangang giayo ang natumpag nga kampanaryo. Again, requesting we can close the Osmeña Boulevard, let's say for 3 months, because we are going to do the shoring of the top. And based on the management team, it's quite risky, so that's why we don't want to endanger the people. Kasamtangan karon nga anaa pa sa pre-restoration stage ang ilang pagtrabaho sa mga simbahan. Leslie Caminada Vestil, News 5. Diriyot na sunog ang usa ka pawn shop kagabi nga nahimutang sa Suarez Building sa Maydalan, Magallanes, corner Panganiban ning Dakbayan sa Sugbo. Ang nagpuot nga aso gikan sa sulod sa maong pawn shop mo'y nabantayan sa mga tao sa lugar. Wahingon kadako ang kay niabot mandayon ang duha ka fire trucks ug daling nakapasirit og tubig. Nadawat ang alarma sa sunog mga alas 11:28 gabi ug gibanabanang mukabot lang sa 2,000 pesos ang danyos. Posibleng electrical misuse ang hinungdan sa kayo human mitugan ang tag-iya sa maong pawn shop nga nalimtan nilag ibot ang nakaplug nga wire sa TV sa ilang pagpanira alas 4 kagahapon sa hapon. Sali ni Rio, siya mo'y last nag-sira diri niya, nakalimtan ko noon niya unplug ang TV. Patay ang duha ka bag-agaw nga minor de edad human maligsi og bus diyang sila nangambak sa ilang gisakyang motorsiklo. Samtang duha sab ka tawo nangaangol human mibangga sa poste sa kuryente ang ilang gisakyang motorsiklo. Andrea Patenia, Sugin Limi. Nagdungan og kamatay ang duha ka menor de edad nga mag-agaw human maligsi og series bus sa may sitio Gaway-Gaway sa Barangay Uling, Dakbayan sa Naga, pasado alas 9 sa gabi ini atong Sabado. Ang mga namatay mao silang Marjun Barikit ug Mark Anthony Clarete, puros nag-edad og 17 anyos. Gikan na mista ang duha ug samtang sakay sa motorsiklo nga gimaneho sa lain nilang ig-agaw nga si Angelo Lecera, 21 anyos, kalit nga mikawat sa ilang gisubay nga lane ang series bus sa may kurba dahong dapit, hinungdan nga naratol ang duha ug nangambak sa motorsiklo nga mao sa hinungdan nga naligsan sa bus. Wa nag-helmet ang tulo ug wa say lisensya ang driver nga si Lecera. Out na ba? Nya kami kadunga kami minor kay muot sa kumkuwang. Nya kailangan sa mo kinduha di wala ko kakuan ginagratol naratol na pud ko basil binaratol na pud ko. Ni ana ang motor ni ana ba? Eh ako lagi ana ang motor kay kuan lagyat man duha. Kawat di sila kusog man kayo. Pagka sa series ana silang duha kay katong sila kay ang brake ni ang foot brake niya kana sangyad ba? Inaana naman sila. Wala ya pangus. Mo dire ang duha dire nila yat. Tungod sa kahadlok nga makulatahan sa mga paryente sa mga biktima, sa Toledo City Police Station mitahan ang driver sa bus nga si Jonaber Pongos, 30 anyos, lumad nga taga Mabinay sa Negros Oriental. Iyang gihimakak nga kusog siyang nagpadagan. Natural, normal naman akong dagan. Nya? Gini sila, kusog kayong dagan, palugsong ba? Palugsong sila ko niya, ako gatungas mo ko. May mangno lang sa mga motorista, kanang lugar, hilan na sa lugar, dapat magpahinay og padagan. Samtang kritikal sabang usa ka lalaking nagmotorsiklo nga nabangga sa poste sa may SRP crossing sa Lawaan 2 Dakbayan sa Talisay, pasado alas 11 ni atong Sabado sa gabi. Ang biktima na ilhang si Marlon Lozada, 36 anyos, taga Dumlog, Talisay City, ug naangol sab ang lalaking angkas niini nga usa ka deaf mute. Nagduda ang mga nakakita sa hitabo nga nakainom ang duha. Kusog yung tagana niya kay impact man. Kalayo na mo taram dito niya. Kusog kayong impact niya. Andrea Patenya, News 5. Human ang upat ka tuig nga pagtago-tago, nagdakpa na sa Cebu City Intelligence Branch
ang giilang ikawalong most wanted person sa dakbayan sa Sugbo. Samtang duha ka tawo din usa kanila minor de edad gipangdakop human malambigit sa kasong pagpanglugos. Marin sabang sugilimi. Dunay patong sa ulo nga 150,000 pesos ang gilang 8 most wanted person sa dakbayan sa Sugbo nga si Patrick Daclison, 25 anyos, taga-Dalan Tupa sa barangay Sawang Calero. Sa Bukidnon kini nagtago-tago apan mibalik sa Sugbo mo nga nasikop sa may barangay Lahog na adtong Sabado. Dunay warrant of arrest si Daclison gikan sa RTC Branch 14 ni Judge Rafael Irastorza Sr. sa kasong murder human nakapusil patay ni atong Hulyo 2010. Giangko ni Daclison ang krimen apan self-defense kuno ang iyang gibuhat. Matod sa Cebu City Intelligence Branch, dakog natabang sa operasyon ang mga tips nga ilang nadawat sa publiko human sa ilang pagpang-apod-apod og posters of flyers sa mga wanted person sa dakbayan. Saan po ang nanawag ng mga callers since daghan na tagipamutang og mga posters. Sila po ang nanawag na, sir, ibalik na diri, sir, na diri. Depende sa mga sa akong kagalingon. Okay. Kaya ginakan, sir, na ginabaharan ko niya. O sapod, nadamay lang ko ba. Nagtingkagusab sa Cordova Police Station ang 46 anyos na construction worker nga gipasangin lang mipahimo sa pagkababay sa 10 anyos niyang sinagop ni adtong Sabado. Ang bata mismo may misumbong sa iyang ina-ina nga iyara sa iyaan nga giduwaan sa kamot sa iyang ama-ama mao nga nasikop ra sabdayo ng suspect. Gihon makak sa gipasangin lang ang akusasyon sa bata ug miingon pa kini nga wa siya ni atong tumura atol sa hitabo. Samtang ang tinuuray nga amahan sa bata mipahibaw nga tabi-tabi ra ang maong taho mga wa siya planong pasaka og kaso batok sa nagpahimo sa iyang anak kay matod pa wa sila ikagasto sa pagpasaka og kaso. Anong ikaw mo dito gabugog atong tayo na dili? Wala mo trabaho para niya. Ha? Trabaho. Oo, ayun lang. Alam ko sa'yo, pagawaso na, palayaso lang siya. Ang bata, atin naman ako. Ay, istorya sa mga tao na eh. Ang mga tao dahil ang kadang tismusa dahil mga. Sugwak mo ko diya. Hugot hindi makak sa 16 anyos nga lalaking dinakpan ang pasangil nga apil siyang milugo sa iyang igagaw nga dunay diferensya sa pangisip. Nadakpan kini ni atong Biyernes pinasikat sa warrant of arrest sa kasong rape nga gi-issue ni atong February 17 ning tuiga ni Judge Estela Alma 5 sa RTC branch sa Mandawi City. Ni atong Abril 25 unang nadakpan sa kapulisan ang mag-igagaw ining akusado sab. Na masangil na hinuon ang dinakpan nga ang amahan sa biktima maoy miunay og lugo sa iyang anak ug gipahid lang ang pasangil ngadto kanila. Dili, ang ipaan, isgot siyang anak nga gilugo siya sa iyang amahan. Paan ang singlag kami. Para matabunan yung gibuhat siyang paan, yung anak. Madin Sabang, News 5. Nasikop na sa kapulisan ang usa sa mga suspect sa pagkamatay ni Mario Alfie Ducayag, ang gipasangilang shoplifter sa Metro Gaisano, Colon, kinsa namatay sa kulata. Mato ni Jeffrey Aquino, wa siya magtago-tago, human milusot ang arrest warrant batok nilang Mauricio Doblados Jr. Andrea Patenia, Sugidlin. Nasurtehan si Police Chief Inspector Wildemar Chu sa ikaduha niyang adlaw sa paglingkod isip hepe sa Cebu City Police Station 2 kay kaganihang buntag, nadakpan sa iyang mga sakop ang usa sa duha ka mga suspect sa kamatayo ni Mario Alfie Ducayag, ang gipasangin lang nangawat og tsinela sa Metro Gaisano, Colon niadtong Abril 12 sa miaging tuig ug namatay tungod sa kulata. Human sa pagkasikop ni Jeffrey Aquino, ang kanhi CCTV operator sa Maong Mall, gipresentar dayon kini kang Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana ganihang udto. Natigayon ang operasyon sa gihimong monitoring sa warrant server sa Station 2 nga si PO2 Jello Destacamento nga maoy misunod kang Aquino human kini mikanaog sa 060 nga jeep sa may Osmeña Boulevard ganihang alas 5:30 sa buntag. Na-include na ni nato siya sa ayon the barangay sa watch list mao nang kuan din natong pag-aresto. It's about to travel on ta together with the yung girlfriend, no? Ayan, girlfriend. So, bound for padong trabaho. Imo tayo. Matod ni Aquino, wa kuno siya mitago human sila malutsi ni Mauricio Doblados Jr., ang security officer sa Maong Mall ug warrant of arrest sa kasong murder ni RTC Branch 19 Judge Wilfredo Navarro niadtong Abril 21. Gani, plano na unta niyang mo-surrender sa National Bureau of Investigation kaganihang alas 2 sa hapon, apan nauna og dakop ang mga pulis. Tambong tago.
nagpalablaag sa suroy. At kita buha, napulisa. Nagdumili ng mokomento si Aquino sa pasangil ug wa sab kuno siya kalibutan kung asa si Doblados nga uwahin niyang nahinabi sa cellphone niya atong Abril 25. Nag-abot sa Cebu City Police Office ang pamilya sa biktima ug ang suspect. Kay numnuman nga 16 kaadlaw ang nilabay human sa kamatayon ni Alfie, una nang gidakop sa Cebu City Intelligence Branch si Aquino apan gipabuhian kini sa pamilyang Dukayag. The family did not also kanang cooperate sa atoa because perhaps ilang man katungod na they preferred the NBI will do the processing or the arrest. So it was released. Giklaro sa igsuon sa biktima nga ila kining gipabuhian kay wa sila makauyon sa anggulong nga gisubay sa pulis nga bugtong si Aquino ra ang gipagawas nga suspect. Kini human midangop kanila si Doblados ug si Melvin Boyles, ang intelligence officer sa mall. Dako ang pagtuo sa pamilya nga apil si Doblados ug Boyles sa krimen, mao nga sa NBI na lang sila midangop. We fought nga ma-release lang si Aquino kay that time ang good klaro man good kayo nga ang gi-arrest si Aquino based sa statements ni Doblados ug ni Boyles nga co-accused ra pod. So we already knew nga wala ra jay kapaingnan, we will have a very weak case kung nipadayon ang pag-file ni Aquino, di ba? Kay mahugman nga murag mawala si Boyles ug si Doblados. Padayon ang monitoring sa Criminal Investigation and Detection Group 7 kang Doblados nga wa pa kuno makagawa sa Sugbo. Ang among verification with the LTO, wala pa naman makuha kasi we still have to secure photographs of the accused. Then we also have coordinated with the NBI and the courts for the warrants of arrest. Tao naman sa mi nga kung madali lang sa dunta na sila mo atubang na mo, pangayo na sila pasaylo na mo, makapasaylo naman nila. Di man miingon nga dili yun ang ako lang is to let them see how we feel ba sa ilang gibuhat sa akong anak. Andrea Patenya, News 5.